and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktorina. Mamay Oli. Kun lami ang nga iutong, hala utong anak. Utong. Kamire. Huwag man ganit ang mahadlok o kamatayon. Ang pagpanganak na ba nga, madugagan na sab. Madugagan na sab og laing revolusyonaryo. Ang revolusyon! Mary, Nataw na ang inyong anak. usap ka lalaki ka, Mary. Lalaki ang atong anak. Suping! Dali, akong apo Suping ay gwapo. Agnes. Manang yun eh. Nakakita ka sa kong apo? Gwapo kaayo, manang yun eh. Oh. Yan ang topic niya mo kaya nga Agnes. Ipalayo ko, Suping. Atong limpihan ng bata. Rudy, huwag ka naman magtingog. Na ako'y ikatabang? Dili ko gusto nga may mutabang na ko ini. Kaugaling na ako ding trabaho nga galmo na ako nga akong asawa sa revolusyon. Tambok ang manok. Oh, Maayo na. Aron makahikop si Kamiri og sabaw. Og makatutoy og gatas ang bag-ong natawo sa revolusyonaryo. Gikan sa revolusyonaryong inhan. Karode, naminaw ka? tungod kay daghan nagsustansya. Ang gatas gikan sa dugan sinhan. Kinsayngan sa bagong natawo nga revolusyonaryo. Kinsayngan sa bagong natawo nga revolusyonaryo, Karode. Oh, pa ko mahibaw ka, Agnes. Basta, siguro ka nga, wa ka makinahanglan ng tabang na ko o namo, Rudy. Rudy, Oh, ako na lang din ni Mama Yuli. Ako ning katungdanan. Ako'y mangunay sa pagsilbi sa kong asawa ug sa among anak. Biyain na lang ko ninyo din sige. Tanang Suping. Mere, Oh, Mamay Oli. ito na me. Magbutang ko init nga sabaw sa manok ug unod sa manok sa panaksan, Kamiri. Rudy? Oh, Oh, napasok ka? gamay. Init kang sabaw. Be. Ako na lang, be. Ayaw, ako lang. Gusto lagi kayo na ako nga silbihan ako si Mary ug ang among anak, Agnes. Pahuay na lang dito. Kay may oras pa nga ipahuay. Ako na yung matiman ni Mary ug sa mga anak. Sige. Arin ako, Kamiri. Salamat ka, Agnes.
Oh, Agnes, Manang Yuli. ambot sa kani mo, no? Ngano nang Yuli? Unsay imong napanid-an ni Rodi? Unsa pa siya? Nalipay ka siya nga may anak na sila si Mary? O wa? Murag wa siya siyang hunahuna, Agnes. Kung mao ka na, parehas tag napanid-an ni Karodi. Bitaw Manang Yuli. Murag layo ang iyang huna-huna. Sige, puni pa. Higo pagsabaw. Ipanigot ko. Sige pa, oh. Gidakan ako ng sabaw. Dili na ko. Busog na kaayo ko. Ako na lang ipuson. Palihog. Gusto na ako mapahuway ka. Oh, mupaway ko karon tao-tawid. Gibati ko ng kakapoy. Karodi? Karodi? Ha? Doon na kayo kihuna-huna? O, sa may imong kihuna-huna? Ha? Unsa tong imong gipangutanan ako? Natao na ang atong anak. Nalipay kayo ko. Ikaw, nalipay ka ba sa parehas na ako? Uy makatupong sa kong kalipay ka, Mary. Usbon ako. Wa na laing butang nga makapalabaw pa sa gibati na akong kalipay karon. Tungod kay nataw na gid ang bunga sa atong pagminalay sa revolusyon. Katug na. Baway na. Ako li bahala sa tong anak. Matuog ko. Ikaw may magpuot kinsingahan sa atong anak. Naghunahuna pa ko. Mahubitaw na ang hinungdan. May murag layo kay nga kong hunahuna. Murag wa ko sa kong kaugalingon kay naghunahuna ko unsay ato ingan sa atong anak. Mahal ko kaayo ang revolusyon. Karodiya, Parehas ta. Mahal ko usab kayo ang revolusyon. mahal ko usab ikaw. Rodi, Uy makatupong sa akong pagmahal din nimo, Kamere. way makatupong sa kong pagmahal. Ngadto sa akong anak. Mas way makatupong sa akong pagmahal din nimo ug sa atong anak. Mahal ko ikaw. Akong brusa sa digma. Misamot ang akong pedasik. Aron ipadayon ug ipadayon hangtod sa katumanan. Ug magkapot ang kadaugan sa mga proletaryo. Mahal ko ikaw, Rodi. Mahal kaayo. Bikamot dayon. Kusog kayo ang pagkatay sa gamot sa kabalaka o kadlok sa akong dugan. Tungod kinagkaduol na. Nagkaduol o nagkaduol ng ultimatum sa pag-ipon ni mga tawhana. Apan, biligo ang pag-ayaw ang akong kumpan ni Mary. Ilapin na sa mong anak. Mapulang buntag. Mapulang buntag, kauban. Mapulang buntag. Wa ka matug. Tog na gamay. Layo ka kayog pananaw. Samtang nagsabak ka sa tong anak. Gitanaw na ako sa atong anak ang ginanay nga pagsubang sa mapulang adlaw. Tempa. Gusto ko mo sandig. Pasagdi ko.
aron maanad ko. Kumusta imong pamati? Sakit paghihapon. Bera ko patanawa ko niya. Niya, Gwapo siya. gwapong revolusyonaryo. Sama sa iyang amahan. Kay gwapo ba gud ko? Mura kabitaw og si Corbari. Ang Italian nga commander sa Italian Revolution. Pero wa pag ko makakita og may baw. Unsay atong ipangan sa tong anak? Mao nga ihatag nako nimo ang katungod kung unsay imong gusto. Mao gi matuman. Ako'y matuman? Sige. Comrade. Comrade? Mura sab og comrade. Ang tawag ni Comrade Mao Zedong. Pero ang tinud ana, comrade, komunistang mapula. Bigutong si Comrade. Abi pa akong patutuin niya. Kaya si comrade, comrade. Period. Good morning, Sir Alfredo. Yes. May tuyo kanimo si Colonel Ronald Joaquin, sir. Unsay imong tuyo, Colonel? Pwedeng makasod sa imong bay, sir? Pasod lami, Sir Alfredo. Tubagan lang yun ang mga pangutana ni Colonel Ronald, Sir Alfredo. Retired ka na kuno sa pagkamaestro, Sir Alfredo. Oh, karon tuiga, Colonel. 42 ka tuig nga nagmaestro. Nagsige gihapog schooling hangtod nga na principal sa eskwelahan. Bunga sa paningkamot, Colonel. Pero gihugaw-hugawan nimo ang imong pagkamaestro pinaagi sa imong pag-join sa Communist Underground. Prangkahan talang ka, Sir Alfredo. Ikaw ray makaluwas sa kinabuhi sa bugtong nimong anak. Kung mutabang ka lang nako sa pagtudlo kung hain ang kampo sa mga komunista dinhi sa ato. That's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!